Mihapon, ang atong ebanghelyo karong adlaw Sabado nagisgot kabahin sa pagpasalamat ni Kristo tungod sa 7 kapan nga gihalad aron ipakaon sa 4,000 ka mga tao. Nagampo ang atong Ginoo in public. Mga igsuon, dili ta mo focus karon sa milagro nga nahitabo or kinsay gahatag sa pan. Ang atong focus kanang magampo bata isip grupo nga naata sa public nga lugar. Mangutana ko, kinsay dili maulaw diha magampo isip pamilya, isip grupo, sulod sa restaurant. Ang ako magong nabantayan, ilabi nagmangaon misgawas, na ay mga grupo nga dili na lang magampo kay maulaw, kay naay mga tao sa palibot. Ang uban magampo manggaling pero gihinay, kay aron dili madunggan sa pikas table, sama ani. Samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Bless us, O Lord, and bless thy gifts. Ganang ingon anak, ako bitaw kung naa ako sa public place, na ako'y grupo mangaon sa gawas, ako'y mag-lead loud and proud. Ganun man, in the first place, nagpasalamat ta sa Dios sa grasya nga atong nadawat. Although wala tay pakialam sa palibot, pero ang uban baya na ay ma-inspire. Sama pananglit nakita na ko sa Facebook, usa ka pamilya nagampo sulod sa restaurant, ang pikas table di ay na-inspire, sila mo'y gabayad surprisingly sa bill sa pamilya. Ang rason, kay proud mo nga nagampo in public. Mga igsuon, ingon ana unta, na ay madasig, pero whether na ay ma-inspire nato or wala, ang importante nga kita, nagpasalamat ta sa Dios tungod sa pagkaon nga iyang gihatag nga naa sa atong atubangan. So dili ta, wa tay pakialam sa palibot. Dili po ta maulaw. Ayaw kaulaw magampo as a group sulod sa public places, mga igsoon ha. Okay? Loud and proud. Bless us, O Lord, and bless thy gifts.